Lokal nga balita gipasabot sa niaging adlaw tubangan sa lokal nga tigbalita ang programa sa Department of Labor and Employment Control nga ang programa nga tupad para sa katawhan kinsa nawad unog trabaho niining pandemya. Sumala pa ni reaksyon ni Second District Representative Congressman Manuel Chiquiting Segarbaria nga wala pa ma-download ang pundo sa programa sa duli mao ang tupad. Dugang pa ni Congressman Segarbaria nga nauna nini ang pag-download ang pundo sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD o ang Department of Health kon DOH apan ang tupad program sa dole ang wa pa kini. Sa usab ni Congressman Segarbaria ang ilang kaugalingong programa sama sa cash assistance, scholarship, hospital bill, tambal ug uban pa padayon og non-stop. Exempted na na. Kaya karon pa gani gikuha na sila. Marabag nihatag na sila sa lista. Nabo ko nas gaa. Sa General Appropriations Act ba? So gikan dito imo i-submit na sa imo lang i-submit sa Comelec. Approve ng presidente. So exempted yun na. Ano sa mga proyektuhan sa dito? Ang na-download ng kwarta gikan sa GAA, no? Nga gi-download na approve na is sa Department of Health o sa DSWD. In other words, ang ako ang allocation nakuha, naabot na. Pero ang sa DOLE, wala pa. Hopefully this week ma-download na po. So wala pa ko kasugod sa tupad. Pero mga medical assistance, okay na. Paspas namin kayo. O mga medical, mga student assistant, mga programs, gikan sa DSWD, pasugdan na ito. Supposedly this week, sugdan na. We'll start already. Kaya nabot mo ng funding. So, wala tayong problema. Si re-electionist Representative Congressman Manuel Chiquiting Segarbaria sa segundo distrito ng probinsya sa Negros Oriental.